Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Diana? Sold me, ha? Ganiya ka na dire, Herminia? Ipangutana ka na ko. Bagoy! Naghatod ko og pagkaon ni Leon. Itubag ka pa dayon, dili ka mo pa ka! Sorry kayo, Diana, ha? Sorry kayo. Kini man kung akong asawa, permanenteng way buot. Manggawas ta. Uno! Daddy! Hinaya ganin na si Mama Herminia. Musamot noon na si Mama. Ado na ko yan. Daghang salamat, Ma'am Herminia. Pasensya ka na yun, ha? Pagsulti mo si Jonas, magkawasab ko. Unsa pa may imong gilingi-lingi nila yun, ha, Jonas? Ikaw na! Unsa ka ba? Usahay ko ni si Mama. Perming absent-minded. Perming ang muragwa sa iyang unahuna. Kaliwat mangguna sila si Mama Herminia ug buang. Mauna nga si Mama Herminia usahay mura sag buang. Ilaram sa kuno ng kaliwat. Pero may na lang kay wa ko maliwat dito nila. Ug na ako maliwat ni Daddy Leon. Isog. Dili matlok. Bright. O bugat kong mo desisyon. Ay, pasaylo ako yun, ha? May ihangyo ko, Jonas. Yan na? May ihangyo ko. Gusto kong mapahaway. Sige, yan na. Sige, pahuway lang. Okay, pahuway. Salamat, Jonas. Ay, pasalamat. Sige ha, bugawas na ko. Jonas, Ngano, yan na? balik lang unya. Mapahaway una ko. Yan na. Bye. Wa na siya masuko na ako. Maayo na si Yina na ako. Lipay kay ko. Tugan! Tugan! Unsa man, imo nang gisultihan si Ina sa tanang bahin na mundo, ha? Sa iyang yaman, ha? Leon, Buenas, Mama, Dad. Papahuaya sa gaya nila sa imong kastigo, Dad. Istoryaw niya tako sa Birmania. Malipayo ng akong anak, ha? Dad, nako isulti nimo. naipaw na si Yena sa tanan, Leonardo. Misamot o kabuhi ang akong paglaom. Kapilaray paglabay sa panahon. Magkita ra gihapon unya kami si Greg. Mao ba?
O, Dad. Wa na siya kasuko. Di na siya mulikay. Gitarong na ko ang nagdungay niyang buhok. Wa siya mulikay. Gupaging yina diyang mitutok siya na ako eh. Nagkasugat ang duha ng mga mata. Mura kog natunaw. Mihangyo siya na ako. Gusto siya mo pahuway. Ug dayon akong gawas, miingon siya, pabalikon ko niya human sa iyang pahuway. See? So, mulampos gyapon kita. Mulampos gyapon kita. Dili na kita angin maghuna-huna ni Greg, kung dili nahibawan, makagawas na siya tungod kay nagpasabot man nga muuyo na si inani mo. Ug malikay ka na kung magkinaon sa magani sa imong pag-rape ni Hina. Apan, tinuod yun ka nga maayo na siya nimo. Maayo na siya na ako. Unsa ka kasiguro, Jonas? Basta maayo na lagi, unsa man ka oy. Okay! Bituo ko nimo. Tuhuan yun niya nga nagkasabot mong duwa, Jonas. Ipadayo na to katong imong suggestion, Daddy. Ipadayon yun, Jonas. Mao kadtoy makapasamot sa karigon sa atong mga plano. Na madalas sumuway sa aking direct order. Sana huwag kayong maging terorista. Siguradong malaking sakit ng ulong bibigay niyo sa AFP. Give up the bull. Sir Leon, Hain ka. nas bahay sir. Tanaw lang di biditaon. Fernando po, faans mo kay kuhanin niya. Abti kay mo bunot. Nakaisugo na ko sir. Karita man ni hapon sa bahay, Tikoy. Padungon ako diya sir. Nay, aliw kong pawangan ng DVD nay. Tikoy, Oh, Sir Leon. ganyan ka ra. Mao pag-abot ako sir. Lingkod, balik, Tikoy, lingkod. Salamat sir. Tikoy, makasabot yung ka nga sa gunson ka na kung ipatawag. Ikaw ang sunod sa rank ni Greg. Ah, hindi sa taon sir. Oy, pang tingkarol rin ako taon. Parehas kang by Greg nga limokon, periko, mga tukmog punay ginang iya. Nakailang suko sir. Niya ang iyang litrato. Kompleto na ng tanan kung asa ni mo siya makitaan. Siya traso niya, sir. Dako, siya utang nako. Dugay na kayong wa makabayad. 1 million ang bayranan. Okay sir. Misarig ko nimo. Tingbo nimo kuha ang akong bayad nimo. Yan lang sir. Kung mahuman na ni, tingbo na ko. Ator ko. Oh, sir. Ay! Oy, Jonas! Malipayong lagi to, sir. Malipayon kay mamisita man. Aha. Asong misita nga, misakam lagi to sa taas. Ay, yun ang pangutan natin ko eh. Imura nang may bawaan. Lagaw na, lagaw. Ah, okay, sir. Arin ako. Abli na. Wani mo ilak? Wa. Kay gihuwat ka na ako nga mabalik. Oh. Tinuod kayin? Oh, Bago kang naligo? bago pa gyud. Yan na. Jonas. Hagkan ka na ako. Tinuod ka ni? Oh. Jonas. Yan. Tinuod ka ni yan? Jonas. Yan na. Nasugot ka? Ngaon sa Jonas. Himuon ka na kong asawa-asawa. Ug ako, imong bana-bana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!